Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim. Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Tungod kay sa mataglakaw ni Serafim, dili man jud kalikayan nga bation ko ang tumang kahadlok ug kabalaka nga mabalik pa ba siyang buhi, ilabi na nga kalit lang siyang mibiya namo ug wa mananghid. Apan nahibaw-an na nako kung asa siya tungod kay dihang nagkahisgot kami ni Crisula. Gitutukan ni Serafim ang akong mga luha ug bisan pasiplat lang. Apan naklaro ko yun. Nagibati o kaluoy si Serafim nako. Busa nagtuo gyud ko nga buhi man o patay na si Crisula. Kuhaon yun ni kini ni Serafim ug dadon pauli nga rikan ako. Samtang sa kamingaw o kahilom sa kangit-ngit ang pagsuod ni Serafim sa dapit ni Lucerong. Pilaw gyapon ko na nikom. Baliw kayo ko isumbong ni Lucerong ha. Isaan ako nga dili og di na ko magduka. Di na gyud ni... Dili ka si Nikom. Isa ka si Blanco.
na mag-usap ka na samtang may kinabuhi ka pa. Balik sa katarong. Dalit na yung mga buhat ni Ayas Impierno balik sa pagtuos langit. Serafim? Malugwayan pa sa bang imong kinabuhi. Kung musulti ka na ako, kung buhi pa ba, kung patay na ba si Priscilla? Usbon ko. Palihog sultihi ko kung buhi o patay na ba si Priscilla. Bayo pa utang ka to. Kung ang imong ipangutanan ako, kung kinsay maghari sa tibuok universo o di ba, ang angay sa punta ni mong ipangutana kung kinsay mo daog. Ang amo bang imperno o ang inyo bang langit? Kaya sigurado yun kayong masultihan na ka. Nungka ang bahin sa traidor na kaisula mo imong ipangutana. Ay, gusto mo balik sa tinood mo magbubuhat. Imo ko pa yun. Dali mo ra akong mapatay. O sabi mo kibabot, Serafim. Nilipagkatuang pareho mo. Nakiksulti ka na ako, pero nakamat ko ka nga may kauban kong nagpaingon na ito din eh. Sa ako nagikaingon, nilipagkatuparan mo. Nabalakan ako, nagkahutdan ko ang paghatag ni Bugi kayon nga mubalik sa katarong. Uway ka naging unya kung adto ka magpasol sa iyo. O naniparan mo. Si Serafim. Silo-silom kining akong ikasukat. Silo-silom yun. Ay, nakining akong nakita karong silo-silom. Silo-silom. Rikom. Silo-silom. Ayaw ko kikapang. Ayaw ko kikapang. Mamatay na si Crisula. Sa di pa mo subang ang ataw. May bahagang ikog ni Serafim. Mitalaw na si Serafim. Di na may tabo nga itong gituhuan nga luwaso ni Serafim si Crisula. Apan kinahalan na ginuto ninyo pagbantay ang palibot. Sud sa nabiling mga oras sa di pa mo subang ang ataw. Olo, Sinom. Ayaw ka malagi ni Kum. Huwag kong maunsa. Huwag ko'y kamatayon. Kadaghan ka na magkasaksi na ko. Kung mudayo kang kahibong, bisan unsay mo makita na ko. Gusto silo-silo. Bisag ako. Huwag namat mo ng timailhan nga luwason ba ni Serafim si Crisula nga mo'y nagluwas kaniya. Kipabusan ako na batiana sa mga sulti-sulti. Buhay ba ko na si Crisula? Apan, wala ko maibaw. Kung hanggang ni Kurasa, buhay pa maghihapon siya. May kasugat na. Dua sila, Serafim. Tumay! Ikaw ba ka na? Ako ka ni, si Rodo. Isa lang imong kauman. Si Serafim! Di ko mekas. Namasin ako. Di ko magahimo magikas. Iba si Rafim. Doon lang ta. Kunain si Crisula. Usan na ng Rodo. Imo ginitiwas mong katapusan habiling kay kayo ng gihatag ko ni mo. Bakit makatog lang? Ayaw dia si Rafim. Ay nakamaganda kwartya niya. Haratagin rin na pita. Dali.
Anong way tao ang pwesto ni Rodo? Ay, mas Rodo. Rodo! Rodo! Patay na si Crisula. Crisula. Serafim, namugnaw na maayo ang mga tingil ni Crisula. Pare si Gapos, ipagkanaog si Crisula, Rodo. Ay, manpay mo si Rodo. Nagbuyod ang duha ka gwardya. May laing tao nga nagkasulti ni. Kailman si Rodo. Huwag na kayo si Crisula. Wala siya maghihawa. May laing tao nga nagkasod. Buwis ka sura ka sa ko siya, Rodo. Buwis! Batay! Traidor ka, Rodo! Iwaga na nila. Mangitang bagi magagawas ka nini. Dahil si Crisula. Luwasan niyo mo ko galing, Rodo. Nabuak na ko ang linti sa suga. Nga ilang giiwag na to nini. May panahon ka pa. Balik siya mo pagtuog. Nagagiwag ka na sa kanila. Lihog na sila, Pim. Siya magliyok. Nagdali si Rabim si Crisula. Ulo sa ito mga puto, Nikom! Nagasoon si Rabim. Nakuha niya si Crisula. Manaog ko! Wa pa makagawa sa Serafim. Niya pa siya sa sud. Kinahanglan din siya makagawas. Buhat ang kutom sa inyong mahimo na dili makagawa sa Serafim. Iyok mo! Traidor ka, Rodo. Traidor.
Kay si Serafim, hindi siya magkagawas ka buhi. Ikinahanglan ko siyang buhi. Ayaw niyo siyang patya kay wa kamoy katungod sa pagpatay niya. Ako lang may katungod sa pagtapos sa Serafim. Iatubang na ko sa Serafim nga dakong buhi. Way mapalipad na, way mapalipad. Way mapalipad! Serafim! Way mapalipad na! At kinayo! Ang tegay si Serafim! Way mapalipad na! Kasaluyugi ka ng kasama! Huwag ang andar sa sakyanan! Saluyo! Saluyo natin! Saluyo! Kinsay may padagan ng sakyanan! Kinsay may padagang sakyanan! Basta si Serafim! Paspas mo! Si Serafim! Tubig kami sa sakyanan! Ayaw magpalayo, Serafim! Pakikatuban ako! Ayaw magdalaw! Pagkabukal sa pultahan sa dakong grahe nga gibanggarog sa kiran. Nikom! Nikom! Lucirom, bigamit ganog sa kiran si Serafim. Binas magani ang nagbantay din eh. Huwag ang uban nalisan. Huwag sila kalibutan nga dinira si Serafim sa sud sa grahe. Huwag bigamit sa kiran. Huwag dihaagi sa luyong bahin. Mayong pagkaguba ang paril. Kung nakagawa si Serafim, kuyog si Cresula. Gamito na to ang helikopter. Ato pa silang mapsan. Sampa maglupad ang helikopter, iwagan ang daan o sigurado yun nga makita na to si Serafim. Liyog na yun, Nikom! Isarat ang lupad sa helikopter! Nikom! Usa na akong gisulti ninyo? Nakakita ka ba sa unahan? Na ang gisakyan nilang Serafim. Nagpatuyang og dagan murag guway tumong tungod sa kadako kayong hawan sa ubos ug wa sila'y kataguan. Nakita lagi sila, Lucirom. Unhi ka ng sakinan. Dayon iatubang ang helikopter sa maong sakinan. Kung dili pahunungon ni Serafim ang ilang gisakyan, mangunay kog bungkag nila Serafim uban sa maong sakinan. Unhi ang gisakyan nila ni Serafim! Kami sa way sigurong maibalik ba na mo si Serafim? Og manginaot nga unta, niya si Crisula. Apan naglabi ang akong pagtuo nga mapakyas niyo si Serafim. Mga suki na mo sa kahanginan, nulti lang kanunay ang uban pang mga sumpay, ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Dantano, Recording Engineer Aquiles Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Sopi Radio Production Sonar.